Uy, yarang nagana ka bunga. Naras kalabungan. Majong adlaw na tang tanan guys, bani mininjo karon magtanom ta og kahoy. Mo din ni mga kahoja guys gikan sa DE. Mo ni ag nara og mangyum. So lami ni mga kahoja guys ipananom kay di ni basta-basta maputod. Kay impas na ni maputod guys, bitaw. So bawal gid ni mga kahoja guys pamutlon sila o kaluyan mga ni mga buhi ni ug di ni alugwad ang mga mananap didto. Amo ni ipananom dai guys dito puti dito kinaibabawan nga kanang juta nila na papagabril kaya naman dito kunoy area nga katong giingan ni tatay nga isang patamnan nga katubit ang mga utlanan so uso man na deres kuan guys nga mga utlanan so adto ni siya na mo ipananom karon pag siyang di hilabtan kaluyan day mga buhi ni so uban ni mininjo guys didto mananom karon sa mga kahoy kita-kits ta didto. So uban ni mininjo karon guys kay mananom mi o kahoy uban sa papagabrilo si Kimi ang mga kuyas bilin na sila dari kay napad sila abuhaton maghipos ang mga kuyas dari ron sa bahay ang dami og lagaraw magdamig lagaraw kay madunang og nayhas tigbasan dugangan ra na mo puhon tapa dapat pang kuan pang 1 week na nila guys nga kuan tanuman lajo ba ato datos iba pa magtanom itos puti so dan ako 5 ka buok ito na mi guys kita so ito na may padong ato si babaw guys kato min dito mananom halo ja kadyo tanam guys na hardag ka kadyo liki Ginoo ko luoy kadyo mga tanom ron o man uwan na gadari kanang uwan bitaw nga uwan nga keseg na tanawa liki agagi parang saya nga silahang tagod na huwag itanom. Para may tubig unta. Kuan na madhan. Anay mi dani sa una guys. Ay mag-agi dani sa pilapil padung na to uli sa mong bayad na magamang bayad sa una na kalubian. May kalubian papagabril. Kabaw guys nagkuan. Swimming. Sayang ang mga taong daning kuya no. Na para ba og hinluan na bubunga ni gab. Bunga ni hinluan. Hadyo laman. Suga pag sounds oy. May bayabas guys. Dabong pa laman siguro. Nabong pa sayang ipon. Anak mi dana sa unas kuya gal mamayabas na may mga bayabas dana. Totoo Dana mi sa una nagpud guys. Dana na. Kanang nay kamalig-kamalig. Pwede na namang kamalig ron karong roy. Anak mi na sa una na. Buong pud mi na nagpadyo pila ka tuig. Mas lamin no na kay linaw. Pero ladyo laman lagi tas kanang kuan. Ang mga bata mailahon. Magbantay ta sa tanga tamakan kay basin sa matamakan na tagmani. Tamnan na nigmani ron. Igagaw nas Gabriel ba. Ano mi dani sa una kamutihan ni namo sa una dini. Sada na hinlo pa nila ni kadyo sa una guys na mga bayabas na miss kuya gal mamayabas. Hala basig na ikuan na pa kakao. Padir. Nabong guys. Makamingaw ba sa dani? Pano? Kamingaw dani ba mi sa una sa Gabriel. Sa una dana nagtanong pod mig mani dana unahan kapon mi manihan. Karon adyo naman kaadyo. So mga rejud kinahanglan tagaan og time. Tambok man di agi mong kuan niya, mong sagingan di tang picturean kay rong kitas ko yari. Ha? Lagi sayang ka ajo ba? Danay Uy Ginoo naman di buho dari. Di ka di magbantay na shot dari buho na. Bantay jud dari mga kay na. Shot dari buho. Topi puso to. Puso na ya. Nanam day bunga gimong tinanam. Nana, kita na kuya Ray sa mga saging. Dia, nana day bunga ya gimong saging. Dapat to namuso na to. Muso na siya. To pud na munga na
Madula man tawag di sila unhan na nigpud. Narabay daghang mamudari. Shout out sa mga kuan. Barangin ito, barangin mo po dun ko. Shout out sa mga hilig mamud og di ilang tanom. Lami mo gitiken. Napahot ako, hani ba ka anak man ka nang laktod. Kasi namay nagiagabaw. Wapya. How nakara man hinlo aday so nagabno. Nasa yung magbakiro dani gab. Tanam na ko dari kahoy si babaw. Mo ni dani ka magitamnan sa unog manihan. Kanino ah? Nara. Niag Nara guys. Nara's kalabungan. Dali lang. Okay, na guys. Dani aghang ikaduha nga kahoy sa ibutang. Kada namang Nara guys. Nadon hindi ako anon ba? Di putlon. Bawal man putlon ning Nara. Ang putol sa Nara guys, mapriso. Delikado. So, mga itanang meron. Itang sidlingan, Nara. Okay. Dahil na guys, agahang ikaduha nga gitanam. So, primero to, adad to, ikaduha dari. So, ikatulo dari guys, mga utlanan na yung magipang tanam. How, tamnan. Dari mis mga utlanan na nanam. So, Nara again. Lima raman ikapuno niya manggida. Uy, sa manri. Na may wati. Awag wati pa. Tambok na. Tanaw guys, may wati. Ha? Ada di matangtang. Ikaw, saan na to sa ilam. Karong. Yan sila guys, basta juta ko nung na yung mga wati. Tambok. Bunbunon, mandani pa dir. Namira mandani atamnan ugmani. Yan na guys, agang ikatulong. Tanam. Nara gyapon na siya guys. Tangtangan man na tagingan ni. Kay nga tangtangan ni. Nabuang na lang ito. Okay, ada na. Ini kubkub sa juta. Mukha eh. Mangyum, mo ni agahang ikaupat. Ang gitanong. Kaya buhi. Ginoko, baan dug magtan-aw na ni guys na. Di ba? Wah. Mati. Liken. Piu. Apa? Beri kaliman ini kapuno guys. Okay. Kalimang nga puno nga kahoy. Mangyum na ni Za kay ang Nara tulo ra man kapuno. So man na guys, og tanang mo kahoy. Alright, na naghang na tanang nga kahoy guys da. Muni mangyum, usa, duha,
tulo, upat, lima. Lima ka puno. Ng mga tanom. Dami dari na po nagkuhan guys. Dami nagtanom dari sa utlanan. Nas papag-abril. Utlanan nila. Dari man ipatam na ni tatay. So arami dari nagtanom. Yan na. Muna inara. Okay. Karepod na. Rapod ni. Okay. Rapod. Under. Okay. So guys, nahaman ako tanam og kahoy. Dito to ah. Tus utlanan. So manguli na mi. Panim sa pag-abril kay si Elia to ara mangibilin las nanay. Dali ra man no tumidari. Sumare sa mis ibabas pa pag-abril guys kay mamuteng mi. Mazalam taon no makasaka na ni sa buteng. Dira ba jadi kasaka glubi? Ha? Kapajas man, makasaka man sa kapajas. Aglubi kay di makasaka aglubi. So nag-una na rabazin, wata pa kay rang dagang kasang sanilas. Ang dali ara dag panahon guys, sa una ra pa ning nagbuak karon na. Bug na. Malubi dari. Abot mi dani sa una guys. Laroy-laroy. Ngitag koan. Lubi, muwak. Una nas pa pag-abril. So ito manhidja dani, kay dani manhidja nagdako. Wala ka jud dani kon pano magagi ano. Kinsa man? Ako. Ha, naghakot uy, ha. Guys, mahakot. Umigas bang itagmun. Ha? Labeng nga. Huy, gino di matabang ara nang pilipil. Labeng naman day kaadyo. Wa na nangawa nagtunda no. Ha? Yadlok man, jag ni mananap. Matukad ta guys, ito si babaw, banta. Sa manglili ko pa, basig na bayabas. Dabong man ah. May bayabas guys, kaso dabong. Uy, hala, nahinog-hinog. Hindi ah. Manda na buti ni. What's up? Handa na guys. Ay, ipilipil. Kana, ipilipil man eh. Sa kalibunan pa dir. Ano magdita dani? Nani hilas. Tiali na kanam. Ya isa. Haman. Sini baya basta, may basta. Oo, dia. Buhi naman dia, mangyum. Guys, aralami ada ria. Laagan kay gawas dagta ng singot na mas ibabaw. Bitog man Ada, ha? Bantay lamat tayong jag ni banak ng simbako. Oh. Nice kaso guys. Di mao pag wala kang mga hinlo eh. Hindi ka bilog. Ah. Ngita ako bayabas. Bayabas may adari. Sinibungang bayabas pa. Nadabong pa. Nadabong pa dahil guys. Hamorik tinanam nilas. Ti alibog na isa. Kari. Ha? Mahuga ko naman na. Puro mahuga ni. Hala tayo mga bayabas pa to ah. Tabasig ka na hinog ta. Dali. Dali ba? Naaw ko gas basig na yung mahinog. Ha? Basin. Uy. Hadlik laman dyan ni Has. Noo ko. Nagana na basig bunga. Kaso dabong pa guys na ah. Uy, nagana kasog bunga. Lagay sang kuha bayabas. Nanay daghang bunga na ah. Napodari daghang bunga. Yeah. Kaso dabong pa man. Daghang bunga. Dabong palaman to apod. Tara balikan pa. Ha. Ito na ko naman sa pag-abril guys. Gawa na. Ulan na. Lami dari agad. Sa una kada may baydan ni kanong roy. Dahil lang baydan ni sa una guys.
Arang kabiyo dari laagan guys. Naidagang bazabas. Lamian nagnangahinog pa na. Arang nihinlo ada ni una. Kaso karon grabe nang labunga. Kaya una may nagpadyo. Ito kita ba ng jugbiyo? Mas po pag-abril nag-una na. Di pa yung bayabas. Mga dabong paman. Aray. Masing masunod si Mana. Dani ka mga hinog na ni. Kapod na daghan raba na. Bayabas mi dani guys. Bayabas tala ni pa. Sunod. Dabong paman. Pero nakakuha ko hinog-hinog guys ya. Yung matoy. Biyuhal dari uy. Balik na may sa mga agianan kay grabing labeng nga dadto hadlo ka agian. Bako unsag na ay mananap. Balik ra ba nila sunod guys kanay mga bazabas. Nagdara pud may kahoy ba. Yung pang tisok. Ang bazabas na. Yung mga na rin kabayabsan. Biyo sa dato eh. Dana ta ko gipicturean nimo pa dir. Tana oy, muli na ta. Muli na mi guys, papag-abril. Kay di man may kaagi dadto. Aton ta may agi dadto spikas, kaso grabe mga labunga sa gibuonon. Asa man? Kitang duha maglampas, ano ba ka? Di sprayhan ra. Di man ni mapud kay kuan man ni. Tugas man ni. Oh. Nahinay kay. Sulod buwan dani guys, grabe nang daghan ang hinog daning bayabas. Atong balikon to dadto sa ibabaw. Puhon, ug di maunhan. Yes no. Kuha mpog do, paan tulo ka buok gagmatoy. Dahil sa una kan himan mi dan maglugod sa og kabaw. Ano? Di pa ni nga ni kalabunga.